Misangpot sa Gukdanay ug Pinusilay ang gipahigayong drug bypass operation sa otoridad sa Zamboanga, Sibugay. Usa sa duha ka target suspect nga nadakpan, samdan kapin 3.4 million pesos nga kantidad sa gituwang shabu. Nasakmit, nakaalerto si Efren Mamak. Tabang. Naatlan sa usa ka motorista ang nahitabong pagpamusil sa utlanan sa Zamboanga City ug Zamboanga, Sibugay pasado alas 8 Martes sa gabi. Hot pursuit operation diay kini sa otoridad sa duha ka high value target nga nanibat atol sa drug bypass operation sa otoridad nga gipahigayon sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Atol sa insidente, nasikopra ang 31 anyos nga driver nga taga Cavite, lakip na ang 32 anyos nga sakay nga taga Quezon City kinsa samdan human maigo sa operasyon. Gilayon kining gidala sa ospital. Atol sa operasyon, anaa sa tunga sa kilo sa gituwang shabu ang nakumpiska nga mukantidad sa kapin 3.4 million pesos. Dunay .45 nga caliber sa pusil sab ang nasakmit. Matod sa PDEA 9, ang mga suspect nadibat human nakamatikod nga dunay operatiba atol sa transaksyon. Gigukod sila sa otoridad hangtod nga napusilan ug naaresto. Paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act, lakip na 10591 kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang mga kasong atubangon sa mga suspect ginakuwaan pa kini og pahayag. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.